Atong dadunggan ang Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 3 ngadto sa 12. Nindot kaayo ang conversation sa atong Ginoo o sa iyahang tigpaminaw o sa iyang mga tinun-an. Nga giingon dinhi kining maong pagtulunan dili alang sa tanan. Tuod man sama nako pare, sama nila ni sisters, mga madre, napoy uban po nagpabilin sa ilahang pagka-birhen o sa ilahang pagkaulay. Ang uban na minyo, ang uban usab nag-ipon-ipon lang. Pero ang nag-ipon-ipon, wala na siya nagpasabot dinhi sa gitawag nato kinabuhi nga maoy gihatag alang kanato. Nga dinhi kung ato lamang nga tarungon og tan-awon ang ato ang pagpuyo sa kinabuhi, ilabi na gayud kung ang atong gihimo, ang atong mga tawag, atong gipunting, ang ato ang mga mata sa pagtuo ug ang atong mga mayong buhat ngadto sa kinabuhing dayon, kita bisag laay, bisag kapoy, bisag nagkahisukamod, padayon kita sa pagrespeto sa atong tagsa-tagsa ka mga tawag. Tuod man daghan kayo nga moingon magpakasalmi aron adunay blessing. Dili man ang blessing mo follow lang na siya kung kita makanunayon diha sa ato ang kinabuhi sa pagtuo. Ang gitawag na tog panalangin sa Dios, kung panalangin lamang ang giapas sa gusto nga magminyo, timanaan na to sa kasulatan nga miingon nga gihatag sa Ginoo ang ulan og init sa mga matarong o sa dili matarong. Apan ang tumong og tuyo nga mao ang kaluwasan. Kaluwasan gayud kanunay mao'y ato nga punteryahon diha sa atong paghatag sa atong kaugalingon. Kay ngano magpari man ko kung dili pa nako apasa o wala ko nag-apas, rather sa kaluwasan. Nganong nagmadre man ang mga babae, si sisters, kung wala pa nila gipangandoy nga kabuton ang kaluwasan. Tanan padulong ngadto sa kaluwasan. Ang importante lang nga ato gayud nga masabtan kung unsa ang atong mga tawag, kung para kang kinsa kita o para sa unsa ang atong kinabuhi. Maminyo o dili minyo, mga nangalagad sa Dios, nga diin gikapnan o nakapnan, tag nato mihatag sa kaugalingon ngadto sa pagpangalagad. Ang importante nga ato gayong hunumduman o hunaon nga kita nahigugma sa atong gipuy-an nga kinabuhi. Ang gugma nga may maghatag kanato og katin-awan, ang gugma nga mao'y gitawag nato kahingpitan sa balaod. Amen.